Mga igsoon, maayong adlaw. Salamat sa Ginoo nga niining adlaw. Magpadayon na sadta sa pagtuon sa iyang pulong diya sa unang Timoteo nga libro. O siguro nga grabe na ang atong mga nakatunan na himbawan gikan sa pagtuon nato sa unang Timoteo o una-una pa lang ni nga mga gaisgutan nato dagan pagid mga igsoon ng atong mga mahimbawan. Magpadayon kita diya ta sa mga balikon. Agi sa pagbag-o diya sa atong mga unahuna o atong mga nahimbawan sa miaging episode. Balikon sa nato pagbasa ang unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 5. Sumala diri, ang Espiritu tin-aw nagpahayag nga sa ulahing mga panahon adunay mamiya gikan sa pagtuo. Klaro kaayo nga ang Espiritu mga igsoon, siya ang mupaklaro, mupating-aw o magpahayag nga diya sa ulahing mga panahon. Naagyoy mga tao nga nasayod sa kamatuoran mahitungod sa kalawasan apan mamiya sila. Kay mao kini ang hinungdan. Nga magtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga pagtulunan sa mga demonyo. Nakati sila mga igsoon o nalitag sila sa mga pagtulunan sa mga demonyo o kining gitawag nato nga mga mini nga mga magtutudlo nga ilang gitudlo diya sa iglesia ang pagtulunan sa mga demonyo o mga heresiya o grabe ang ila ang paglimbong. Pinaagi sa pagpakaron-ingnon sa mga bakakon nga ang kaugalingong tanlag gipasuan sa nagbagang putaw nga magdili sa pagminyo, magdili sa mga pagkaon nga gibuhat sa Dios nga dawaton uban sa pagpasalamat sa mga magtutuo ug nahibalo sa kamatuoran. Sa ato pa, kining mga tawo nga namiya diya sa pagtuo sa ulahing mga panahon, mas ilang gituuhan mga igsuon ang pagtulunan sa mga demonyo mahitungod sa pagdili sa pagminyo. Kadaghanan nga mga grupo, ilang gasundon kini nga mga pagtulunan ang mahitungod sa dili pagminyo. Apan kita nasayod mga igsuon, nga gitugot man sa Dios nga ang batan-on nga lalaki mahimo nga magminyo o ang dalaga usab. Ug kung ikaw nga magtutuo, mahimong biyuda o biyudo, mahimo usab nga makaminyo kapag usab. Gitugot na sa pulong sa Dios. Ug ang uban nga tudlo sa pagtulunan sa mga demonyo, mao ang gidili nga mga pagkaon. Ug nasayod ta nga halos tanan nga mga pagkaon dinhi sa kalibutan basta kay di makahilo o madawat sa atong gininhawa, pwede man nato nga makaon. Apan kini nga heresiya, ang pagdili sa uban nga mga pagkaon nga kaunon, tudlo kini gikan sa pagtulunan sa mga demonyo. Kay maayo ang tanang binuhat sa Dios, ug walay ipasalikway kung gidawat kini uban sa pagpasalamat. Tanan mga igsuon nga gibuhat sa Ginoo maayo man. Busa angay nga pasalamatan ug dawaton. Kay kini gibalaan man pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Busa walay problema mahitungod sa mga pagkaon nga atong gakanon dinhi sa kalibutan basta kay madawat sa atong gininhawa ug kini mga igsuon limpyo man. Mao kana mga igsoon ang atong gisgutan sa niagi nga pagtuon nato. Ug karon mudiretso kita sa atong topic nga mao'y sentro nga atong isgutan niining adlaw. Gikan sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5 nahimbawan nato nga gatudluan ni Pablo si Timoteo kung unsa ang insaktong paggawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia. Kita nasayod nga ang panimalay sa Dios mao ang iglesia. Apan diha sa unang Timoteo mga igsoon kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 16 midalikyat sa si Pablo sa paghisgot og iyang gidasig og personal si Timoteo nga kinahanglan gyud nga si Timoteo makigbisog ug magbarog
nga lig-on sa iyang pagpangalagad o pagserbisyo, pagsilbi kang Hesus. Ug kinahanglan nga iya gayong ikinabuhi ang tanan nga mga kalidad sa maayong alagad. Usa kini kagamhanan kaayo nga tudlo ni Pablo ngadto kang Timoteo para si Timoteo makabarog isip usa ka maayong alagad ni Hesus Kristo. Makita nato din ining mga bersikulo nga tungod sa mga kahimtang dito sa Iglesia Efeso. Siguro maengkwentro ni Timoteo ang klase nga mga panghitabo. Basin sa iya ang pagpanudlo sa pulong sa Dios na ay gakontra sa iya, na ay gatamay tungod sa iya ang pagkabatanon, na ay galutos kaniya, kadtong mga mini nga mga magtutudlo, dili gaundang sa pagsamok kaniya, basin ingon ana nga mga kahimtang, busa siguro ug basin nga miluya gamay si Timoteo niini ug namingnoy sa iyang trabaho sa Iglesia Efeso. Busa ang gibuhat ni Pablo, gidasig niya si Timoteo ug gitudloan kung unsay kinahanglan niyang buhaton aron makasugakod siya ba, makalahutay siya, ug makabarog siya isip maayong alagad ni Hesus. Ug mausab kini mga igsoon ang tambag alang kanatong tanan nga mga gaalagad kang Hesus Kristo. Pangulo man ka, misyonary ka, magwawali ka, diakono ka, o magtutuo ka, supporters ka nga gasunod kang Hesus Kristo. Alang usab kanato kini. Ug ato kining tipigan mga igsoon sa atong kasing-kasing ug mao kini ang atong barugan sa matag karon ug unya sa atong pagkinabuhi ug pagsunod sa atong manluluwas nga si Hesus Kristo. Basahon nato ang pulong sa Dios diya sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6. Sumala diri. Kung kining mga butanga imong itudlo sa mga igsoon, ikaw mahimong maayong alagad ni Kristo Hesus. Sugo ug tudlo ni Pablo kang Timoteo nga kung iyang ipanudlo kining mga butanga, buti pasabot kining pulong sa Dios ngadto sa mga karnero, mahimong maayong alagad si Timoteo ni Hesus Kristo. Gimatuto sa mga pulong sa pagtuo ug sa maayong pagtulunan nga imong gisunod. Sa ato pa, ang tema sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 16. Mao ang mga butang nga gakakita sa kinabuhi sa maayong alagad ni Kristo Hesus. Usbon ko. Ang tema niini kanang makita ba nga kini nga mga pagtulunan, nga insaktong pagtulunan, ang pulong sa Dios, kini nga mga butang naa sa kinabuhi sa mga alagad ug matawag dayon nga ang mga alagad matawag nga maayong alagad ni Kristo Hesus. Mailhan mga igsoon ang mga maayong alagad ni Hesus Kristo kay makita man kining tema sa ilang mga kinabuhi nga diha gagawas ba gadanag sa ilang kinabuhi kini nga mga tema kining pulong sa Dios. Kung makita sa kinabuhi sa usa ka pangulo ang mga kalidad nga atong tun-an karon sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 16, mailhan mga igsoon nga usa siya ka mabungahon nga alagad ni Hesus. Usa siya ka excellent, pinakamaayo nga alagad ni Hesus kun makita sa iyang kinabuhi kini nga tema nga atong isgutan karon sa unang Timoteo 4:6 ngadto sa 16. Ug dugang pa gyud, usa siya kabalaan ug maayo ug labaw nga alagad ni Hesus. Usa siya ka epektibo nga trabahante, Diosnon o gapuslan pag-ayo ni Hesus ang iyang kinabuhi kada adlaw.
Usa siya kaalagad nga dili gayud niya ikaulaw ang pag-alagad ni Hesus. Dili niya ikaulaw ang iyang pagsunod kang Hesus. Ang iyang pagsangyaw. Ang iyang pagpanudlo sa pulong ni Hesus Kristo, dili niya gaikaulaw. Apan iyang gaipadayag sa tanan. Timan-an gayud nato ni. Kitang tanan nga mga pangulo ug mga alagad diha sa iglesia. Ang mga tudlo ug mga sugo ni Pablo sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 16. Ato gid kining isulod sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Ug atong ipadan-ag kining mga kalidad gikan sa kada natong mga kinabuhi. Atong ipadan-ag. Importante nga ato gining timan-an sa matag karon ug unya, mga igsuon. Ang unang sugo ni Pablo aron mahimo ang usa ka tawo nga maayong alagad ni Hesus Kristo. Kinahanglan nga gapanudlo siya nga heresiya. Sayop ug dili tinuod ang mga pagtulun-an sa mga demonyo nga atong nabasa diha sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 5. Kinahanglan nga itudlo ni Timoteo mga igsuon nga heresiya ang pagdili sa uban sa pagminyo nga mahimo man gyud nga magminyo ang mga pangulo sa iglesia kung mabiyudo sila pag-usab. Ang mga dalaga ug ang mga ulitaw mahimo gayud nga magminyo ug magpaminyo. Bakak gikan sa mga demonyo ang pagdili sa pagminyo. Kinahanglan usab nga itudlo ni Timoteo nga heresiya ang pagdili sa uban sa mga pagkaon nga gibuhat sa Dios. Ang pagdili sa uban nga pagkaon mga bakak ra gihapon mga igsuon nga gikan sa pagtulun-an sa mga demonyo. Mga pagtulun-an kini sa mga demonyo. Busa kinahanglan nga si Timoteo magbarog nga malig-on sa pagtudlo mahitungod sa heresiya o pagtulun-an sa mga demonyo nga ipabarog giniya ang pagtudlo sa pulong sa Dios. Busa gisugo ni Pablo si Timoteo nga kun moabot kining mga pagtulun-an, dili gayud niya tugutan nga ipasulod sa iglesia. Ug tudloan niya ang mga karnero nga mga heresiya ra kini nga mga pagtulun-an sa mga demonyo. Kinahanglan gyud nga gamiton ni Timoteo ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya ug iyang isulti ang pulong sa Dios ngadto sa mga karnero diha sa iglesia. Ug bisan unsa nga mga heresiya, kinahanglan nga santaon sa maayong alagad ug dili niya ipasulod sa iglesia. Dili gid siya mosugot ba? Ug apil ang sala. Ang sala di gid pwede nga itugot sa usa ka pangulo nga makasulod o mapasagdan na lang. Normal na lang diha sa iglesia. Kinahanglan gyud nga dili niya ipasulod sa iglesia nga gipiyal kaniya sa Dios. Lugar kinahanglan mga igsoon nga dili lang igo magpiyong ang pangulo. Usbon ko dili lang magpiyong ang mga pangulo diha sa iglesia o pasagdan na lang sa ilang iglesia kining mga sala nga gihimo nila nga normal o mulabay lang. Apan kinahanglan nga ang mga pangulo diha sa iglesia magmata sila. Magmatagikan sa pagkahikatulog ug magmaigmat, magbantay ba? Isip mga maayong alagad ni Hesus, dili nila ipasulod sa ilang iglesia ang bisan unsang sayop nga pagtulun-an o heresiya. Santaon gid nila ang mga tudlo gikan sa mga demonyo aron dili maunsa ang ilang mga karnero ug tudloan nila mga igsoon kung unsa ang kabubuton ni Hesus Kristo. Muna'y pinakaimportante alang sa mga pangulo ang pagtudlo sa mga karnero mahitungod sa kabubuton ni Ginoong Hesus Kristo. Aron nga kana nga mga karnero kanunay nga makapakaon sa pulong sa Dios ug makapalikay sa ikadaot sa ilang espirituhanon nga bahin. Kung pananglitan na ay membro sa iglesia nga nanapaw,
Dili lang igo nga magpiyong ang mga pangulo ug maguna-huna nga hinaot nga mulabay lang kining problema. Apan iya hinuon nga timanon bisan kun lisod kaayo nga timanon. Ug tudluan niya ang mga karnero nga sala ang pagpanapaw ug dili gayud itugot sa iglesia. Basin kinahanglan nga disiplinahon sa pangulo ang nanapaw kung dili magpabadlong o kung dili maginulsol sa iyang nabuhat nga sala. Ug usa pa kalaing pananglitan nga kasagara nga kahitabo diya sa iglesia. Kung naay gidisiplina gikan sa sala, kinahanglan mga igsoon nga tudluan sa mga pangulo ang iyang mga karnero sa paglikay ni adtong gidisiplina. Dili pwede nga istoryahon, ihalubilo, maghimamat ni adtong gidisiplina sa iglesia. Kay basin makaunahon na kadtong nga tawo nga ay okay ra di ay. Wala day problema ang akong nabuhat nga sala kay ila ra kong gitagad. Ang hinungdan mga igsoon kung nganong dili nato tagdon ang gidisiplina diya sa iglesia para nga mabati gid niya nga siya gidisiplina. Nga siya desisyonan sa pangulo nga gidisiplina sa iglesia ug iyang mahuna-hunaan nga nakasala siya ug makahinulsol siya ug mabati niya nga dili maayo ang iyang gibuhat. Busa kana ang tumunganong likayan sa mga magtutuo ang gidisiplina diya sa iglesia. Ug sa dili gani pagpakigistorya kaniya. Mga igsoon ang maayong alagad, gapaggiya sa Dios o gapangayo og kaalam, aron matudluan niya ang iyang mga karnero sa tanan nilang kinahanglan mahimbaw-an gikan sa pulong sa Ginoo. Maayo ka nga alagad kung gatudlo ka sa pulong sa Dios sa walay lipod-lipod, inubanan sa dakong pagpaubos ug paghigugma ngadto sa mga karnero. Ang mayong alagad ni Kristo Jesus gapanudlo sa atubangan panahon sa panimbahon. Dili lang kay gapakawalay hanaw siya ba. Dili lang kay normal niya ang tanan nga gakahitabo sa pagkinabuhi sa mga karnero diya sa iglesia. Apan kinahanglan gyud nga kun ang pangulo na higugma sa karnero ni Hesukristo, tumanon gid niya ang sugo ni Jesus nga iyang ipakaon ang mga karnero niya, ang mga panon sa Dios. Ug gapanudlo usab sa mga balay sa mga igsoon, dili lang kay diya sa normal nga pagpanudlo sa pulong sa Dios panahon sa panimbahon, apan bisan diya sa gawas sa mga balay sa mga magtutuo, kinahanglan nga ang pangulo, ang pastor, ang magwawali, ang mga misyonary gapanudlo gyud ngadto sa mga balay sa mga igsuon. Kung naay kinahanglan og espesyal nga pagdasig o pagtudlo importante nga mahatagan og pagtagad kini nga mga karnero kay nanginahanglan sila og tudlo sa pulong sa Dios. Bisan mga igsoon kung naay mga tema nga lisod isgutan ug lisod itudlo ba, dili gayud mo atras o magpatalaw ang maayong alagad ni Kristo. Kay kasagara kontra gyud sa tawhanon nga kinaiya ang kataha, kaulaw, gawna-huna nga basin masakitan, gawna-huna nga basin malain. Igsoon dili man nimo na pulong. Pulong na sa Dios. Pulong ni Kristo Jesus ug sugo ni Jesus nga itudlo nimo ang iyang pulong ngadto sa mga karnero. Kung mutudlo ka, importante nga naa diha ang gugma ug inubanan sa dakong pagpaubos sa imong kaugalingon. Nga ang otoridad sa pagtudlo dili sa tawhanon kundi otoridad ni Hesukristo pinaagi sa trabaho sa balaang espiritu. Tudluan niya og insakto sa walay lipod-lipod ang mga karnero, tudluan gyud sa pangulo. Iyang gadadon ang mga karnero sumala gyud sa kabubuton sa Ginoo. Dili sumala sa kabubuton sa tawhanon nga bahin dinhi sa kalibutan. Aron nga makasabsab sila sa mga maayo ug mapanalanginan sila pinaagi sa ilang pagtuo sa pulong sa Ginoo. Unsaon man nila pag
kahibalo sa ilaang mga sayop, mga kulang, unsaon man nila pagkahibalo sa pulong sa Dios, sa kabubuton sa Dios, kung dili tudluan sila. Busa importante ang pagtudlo. Sa hato pa, ang tumong niini nga unang sugo ni Pablo ngadto kang Timoteo, ang maayong alagad ni Kristo Jesus, dili mo undang sa pagpanudlo sa tanang makatabang sa iyang mga karnero o gasanta. Gasanta ang mga pangulo sa mga heresiya, sala ug uban pa. Mga pagtulunan nga gikan sa mga demonyo, santaon sa mga pangulo. Unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6. Sumala dire. Kung kining mga butanga imong itudlo sa mga igsuon, ingon ni Pablo ngadto kang Timoteo, ikaw mahimong maayong alagad ni Kristo Jesus. Gimatuto sa mga pulong sa pagtuo ug sa maayong pagtulunan nga imong gisunod. Ang maayong alagad ni Kristo Jesus, mga igsuon, gasunura sa maayong pagtulunan nga sama kang Timoteo. Si Timoteo nakabaluta, gitudloan sa pulong sa Dios sa iyang inahan nga si Eunice ug sa iyang lula nga si Loida. Gikan sa gamay pa siya o sa bata pa si Timoteo, batid na siya sa kasulatan ug ang ilang gaitudlo kaniya. Gipasunop gid og maayo ni Timoteo sa iyang kasing-kasing ug iya kining gikinabuhi hangtod sa iya ang pagkahamtong na. Pagdako ba? Ang maayong alagad, pinaka-importante kaayo kini nga pamalandungan sa alagad sa Dios, pangulo sa iglesia. Igsoon, ang maayong alagad gapaminaw pag-ayo kung gaipahayag ang pulong sa Dios ug ipasulod niya sa iyang kinabuhi ug ipakita niya pinaagi sa mga binuhatan. Mao kana ang usa ka prinsipyo sa mga pangulo nga kinahanglan gyud nga dili mawala sa kinabuhi sa mga pangulo o mga alagad sa Dios, nga mahimo kang maayong alagad ni Hesukristo kung gapaminaw ka sa mga pulong sa Dios nga gaipaayag ug imong gaipasulod diya sa imong kasing-kasing, sa imong kinabuhi ug imo paganing gaipakita sa imong mga binuhatan. Ang maayong alagad ni Hesus gahago sa pagtuon sa pulong sa Dios. Gahago sa pagtuon sa pulong sa Dios ang maayong alagad ni Hesukristo. Sa ato pa dili tapulan. Ang maayong alagad ni Hesus dili tapulan apan kugihan gayud siya sa pagtuon. Bisan kun siya busy kaayo sa uban nga mga buluhaton. Bisan kung gamay ra ang iyang panahon apan iyang gaisakripisyo ang uban nga mga trabaho o gagahin gid siya og oras, panahon nga makatuon siya sa pulong sa Dios para aduna siya'y itudlo ngadto sa mga karnero. Importante kaayo mga igsuon, ilabi na kung ikaw magwawali, pangulo, magtutudlo diya sa iglesia, importante nga ibatasan, ikinaiyag yun ang pagkugi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung kugihan kaayo ka sa panginabuhian ug uban pa diya sa gawas, i-practice usab. Bansaya ang imong kaugalingon sa pagkugi sa pagtuon usab sa pagbansay sa pulong sa Dios. Sa ato pa ang mga tumong niining mga sugo ni Pablo kang Timoteo, ang maayong alagad kasaligan sa pagtudlo sa maayong pagtulunan ug dili niya ipasulod sa iyang iglesia ang mga pagtulunan sa mga demonyo. Busa gitawag ang mga pangulo nga magbalantay kay gabantay nga basin adunay makasulod umutungha diya sa iglesia nga lahi nga pagtulunan nga gikan sa mga demonyo. Ug ang maayong alagad subli, kugihan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Magpadayon ta sa pagbasa. Diha sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 7. Apan likay ang mga tinumutumong sugilanon nga dili Dios nun, nga iya sa mga babaeng tigulang.
Bansaya ang imong kaugalingon diha sa pagkadiyos nun. Mga igsoon, ang pagkadiyos nun nagpasabot nga kinahanglan nga ang mga pangulo, ang mga magtutuo diha sa iglesia, ang tanan nga mga naluwas, makaambit sa kinaiya nga iya sa Dios. Mahimo kang Dios nun. Pinaagi sa pag-ambit sa mga kinaiyahan nga iya sa Dios. Sa ato pa, ang maayong alagad ni Hesus, dili gapaminaw sa mga bakak ug sa walay bili nga mga sugilanon, apan gapaningkamot aron mahimong Dios nun. Gapaningkamot aron mahimong Dios nun. Unsaon man nato nga mahimo kitang Dios nun? Ato nang hisgutan karon. Ang mayong alagad ni Hesus gatuuna siya sa pulong sa Dios ug gaikinabuhi niya. Ang iyang gakahimbaw-an, ang iyang mga nakatunan diya sa pulong sa Ginoo, iyang gaikinabuhi ba? Kada adlaw. Buti pasabot nga iyang gai-apply sa iyang kinabuhi ang iyang mga natunan o nakatunan. O gabansayon niya ang iyang kaugalingon aron mo'y makita diha kaniya ang tanang mga kabubuton ni Hesukristo. Diha sa iyang kinabuhi makita ba nga gasunuda gid siya sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon, ang maayong alagad galumba sa maayong pagpakiglumba. Dili kay galumba sa dili maayo nga pagpakiglumba. Importante nga kita naata sa lumba. Importante nga bantayan gid nato ang atong kaugalingon nga makasunod kita. Malampos nato ang maong lumba pinaagi sa maayo nga pagpakiglumba. Makig-away siya sama sa maayo nga sundalo o gaipasulod niya sa iyang kasing-kasing ang kamatuoran nga gikan sa Dios. Ug dili ang mga tinumutumong sugilanon nga galibot-libot sa kalibutan. Daghan kaayo mga tinumutumong sigulanon nga galibot-libot sa kalibutan mga igsoon. Gakaylapa nga mga istorya nga dili gani tinuod, mga tumo ra ba? Sama sa mga libak. Mga pagpangdaot sa iyang isig katao, mga sugilanon ra, mga politika, mga intriga, ug daghan pagyud nga mga bakak nga galibot-libot dinhi sa kalibutan. Mga igsoon, likayan nato kining tanan. Kay nga naman, kay wala sila'y mga bili sa atong pagpangalagad sa Dios. Sa atong pagsunod kang Hesus. Ato hinuong paningkamutan nga mahimo kitang unsaman. Mahimo kitang Dios nun. Maunay atong paningkamutan mga igsoon. Atong santaon ang mga malimbungon ug mga bakakong mga istorya aron dili sila makasulod sa mga una-una nato nga makadisturbo ra sa atong pagsunod kang Hesus. Ug maoray atong ipasulod mga igsoon ang iya sa Dios. Kasagara inani pod ang akong kakaagihan. Pero pinaagi sa tabang ug grasya sa Ginoo gapaningkamot gyapon ko uban sa tabang sa Dios. Nga makasulod diya sa akong una-una ug kasing-kasing ang iya ra sa Dios. Magpadayon ta. Atong ampingan mga igsoon ang atong mga kasing-kasing nga mauray makasulod ang mga maayo. Dili ang mga hugaw. Dili nato pahugawan ang atong mga kasing-kasing sa mga dautan nga mga bakak o sa mga bastos. Ayaw gyud. Ilabi na kung ikaw usa kapangulo diya sa iglesia. Unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 8 ngadto sa 9. Kay ang lawas nun nga pagbansay, may kapuslanan usab. Nagpasabot mga igsoon, kining lawas nun nga pagbansay, mao kini ang pag-train sa lawas. Ehersisyo, exercise ba? Ug sumala pa diri, apan ang pagkadiyos nun mapuslanon gayod sa tanang paagi. Ingon nga kini adunay saad sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Ang maong pulong, kasaligan og takos nga dawaton sa hingpit. Maayo kayo ang pulong sa Dios mga igsoon nga atong gitun-an. Naay bili sa atong pagbansay sa atong mga lawas, sama sa pag-jogging, exercise.
Dako ang makahatag og benepisyo mga igsoon ang pagbansay sa lawas nun nga bahin o ehersisyo. Exercise. Kay makalikay kita sa mga sakit. Sama sa pag-adto sa mga gym, sa pag-sports, basketball, kay nga naman maliyok-liyok ang imong lawas, mutulo ang imong mga singot, o mahimong healthy ang atong panglawas. Ug sama usab sa paglikay sa uban nga mga gidili nga mga pagkaon nga makahatag og kadaot sa atong panglawas ba kung pananglitan kana nga pagkaon makadaot sa atong panglawas. Ug sama usab sa pagkaon sa mga healthy nga mga pagkaon. Makahatag kinig benepisyo nga mahimong mabansay ang atong lawas nun nga bahin nga healthy ang atong panglawas. Kini usa ka pananglitan mga igsoon nga susama usab niini nga buhaton sa mga pangulo o sa mga magtotoo nga kinahanglan usab nga ilang pagabansayon ang ilang kaugalingon diha sa pagkadiosnon. Sa ato pa, ang pagbansay diha sa lawas nun nga bahin layo raman kining tanan kung atong ibase sa pagbansay sa atong kasing-kasing ba. Sa espirituhanon nga bahin aron mahimo kitang Diosnon. Mga igsoon, kung dili nato disiplinahon o bansayon ang atong kasing-kasing, lisod kaayo nga mahimutang Diosnon. Lisod kaayo nga makaambit kita sa kinaiyahan nga iya sa Dios nga magalakaw kaniya nga Diosnon. Kung walay pagbansay o pagtrain diya sa atong kaugalingon mismo sulod sa atong kasing-kasing. Busa, atimanon nato ang atong mga lawas aron makalikay kita sa mga sakit apan samot gayud nga atong atimanon ang atong kasing-kasing ug ang atong kinabuhi aron mahimo kitang Diosnon ug makalikay kita sa mga katalagman nga mga sala sa atong mga kinabuhi. Importante man ang pagbansay sa atong mga lawas kay aduna kini pulos. Mapuslanon man ang pagbansay sa lawas nun nga bahin. Apan labi pa nga mapuslanon igsuon ang atong pagbansay sa atong kaugalingon sa espirituhanon nga bahin sa atong kasing-kasing para mahimo kita nga Diosnon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung atong bansayon ang atong kaugalingon ug magbarog kita diha sa pagka-Diosnon mga igsuon. Say mahitabo sa atua, makalikay kita sa pagpakasala ug sa mga katalagman nga gauban-uban sa sala. Klase-klase nga mga katalagman mga igsuon, kasagara gakahitabo ba sa mga pangulo? Dili nila gapaniguruhan ang pagbansay sa kaugalingon para mahimong Diosnon ng uban nga mga pangulo o pastor sa iglesia nakasala sila. Nakapanapaw ang uban. Tungod kay dili balansi ang ilang pagbansay sa ilang kaugalingon. Ang uban nga bagsak, ang uban gaantos, makasinati sa mga kapildihan, sa tanang mga kalisod nga gaagihan sa mga tao nga gatipon sa sala. Igsuon kung Diosnon ang atong mga kinabuhi, mapanalanginan kita sa Dios, ug makatagantam kita og mga maayo din niining kinabuhi. Ug naa pa kita'y maalauman sa unahan. Kay kun makalangit kita, aduna pagay mga ganti nga igasa kanato sa Ginoo. Pinakamaayo kaayo. Busa dako kini nga hagit alang kanatong tanan nga magkinabuhi kita diya sa pagka-Diosnon pinaagi sa pagbansay, disiplina, pagtrain sa atong mga kasing-kasing. Kasing-kasing nato kay diya gikan sa atong kasing-kasing mugawas ang tanan nga atong pagkatao. Importante mahatagan ginatog pagtagad ang atong mga kasing-kasing mga igsoon. Kini nga mga ganti kini nga dili gani pwede ma-imagine pinaagi sa kalibutan natong una-una busa panganduyo nato ni. Atong apason, atong lakgun ba? Ug kini nga mga ganti mulungtad hangtod sa kahangturan. Busa igsoon hagit alang kanato pagkinabuhi. Uban sa pagka-Diosnon. Kitang mga pangulo ug mga alagad para kanato kini. Ako usa kaubos nga alagad sa Dios.
Sobra ka-importante ang atong pagbarog sa pagka-Diyos nun. Kay mas kusog ang pagsulti sa atong mga kinabuhi kaysa pagsulti sa atong mga baba. Igsoon, mas gamhanan ang buhat kaysa baba. Di ba? Kung unsa ang atong nakatunan sa pulong sa Dios, kung unsa ang atong nadawat sa pulong sa Dios, kung unsa ang atong nadungog diha sa pulong sa Dios, atong ipakita diha sa atong mga binuhatan. Usbon ko, atong ipakita pinaagi sa mga buhat. Pinaagi sa atong pagkinabuhi. Importante kayo na. Bisan ko din sakto ang gagawa sa atong mga bakba. Diyos nun kahita, mauna. Ug kung maayo, ang atong pagwali, maay ka magwali sa pulong sa Ginoo, apan sukwahi ang imong gisulti o giwali sa imong binuhatan igsoon. May tabo. Mapanas ra ang atong mga gaiwali. Usbon ko, apan kung lahi ang makita sa atong mga kinabuhi, mga igsoon, mapanas ra ang atong gaiwali. Mahimo ra nga basura ang tanan. Magpadayon pa ta. Diya sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 10. Kay tungod niini kita naghago og nang limbasog, kay ato mang gipahimutang ang atong paglaom diha sa buhing Dios, nga mao ang manluluwas sa tanang tao, ilabi na gayod sa mga nagtuo. Ang maayong alagad gahaguay o galimbasog kay iya mang gipahimutang ang iyang paglaom, nga ang tanan nga iyang gilauman naara sa buhing Dios ug wala niya gilauman ang naara sa kalibutan. Mga igsuon, importante nga makabutang ang atong mga unahuna ug ang atong mga kasing-kasing sa buhing paglaom diya sa atong buhi nga Dios. Diha ra gid ta. Diha ta magtutok. Dili man alang sa mga ribulto o mga Diyos-Diyos ang atong paghago dinhi sa kalibutan, ang atong pagpangabudlay sa pagpangalagad, apan alang mismo sa buhing Dios. Alang mismo sa buhing Dios. Busa bisan unsa pa man nga mga kahintang nga atong maagihan. Problema sa iglesia ug uban pa. Igsoon, ibutang ang imong paglaom. Itutok ang imong paglaom diya sa buhing nga Dios. Ang mga maayong alagad, gapadayon kutob sa finishing line. Hangtod sa katapusan sa kinabuhi. Kung maabtan pa ta sa pagbalik ni Hesus sa kalibutan, nasige. Magpadayon ta, dako kini nga hagit bisan ako igsuon. Dako nga hagit alang kanako ug taman sa akong mahimo uban sa dakong pagsalig ug pagpaubos kaugalingon sa pagsunod sa Ginoo. Taman sa finishing line, magpadayon gid ta. Ug maglimbasog kita taliwala sa mga pag-antos nato dinhi sa kalibutan. Dili gayud kita mo atras. Dili gayud kita mo atras mga igsuon. Wala naman sad tay atrasan, kung atras pa ta, sa pay atong atrasan. Busa ang angay natong buhaton, magpadayon. Magpadayon. Dinhi sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 10. Gisulti nga manuluwas ang Dios sa tanang tao. Ban nga mga tao kasagara, malahi ang ilang pagsabot niini nga bersikulo kay ingon nila pwede ra di ay ang tanang mga tao maluwas. Di na kinahanglan magtuo, mauna. Igsoon basen lahi ang pagsabot sa uban niini. Dili kini gapasabot nga makalangit ang tanang mga tao ha, dili ni makabut ipasabot mga igsoon. Diya sa mga buhat kapitulo 14. Nakabalo kita nga nagsangyaw silang Pablo sa siyudad sa Listra, dito sa Listra ba. Ug ilang gisultian ang taga Listra nga ang Dios naghatag kanila og ulan gikan sa langit ug mga panahon nga mabungahon ug nagbusog siya kanila sa pagkaon. Sa ato pa, gi-provide sa Ginoo ang tanan nga ilang gikinahanglan sama sa pagkaon, tubig, ulan. But ipasabot nga naluwas sila gikan sa lawas nun nga kagutom,
kauhaw, ingunana ba? Sa ato pa, giluwas sila sa Dios kabahin sa tanan nilang kalibutanong kinahanglanon. Usbon ko, kalibutanong kinahanglanon, giluwas sila sa Dios. Apan, ang kadaghanan kanila mga igsoon, wala mo tuo sa kaluwasan, nga gisangyaw kanila ni Pablo. Sa ato pa, buti pasabot nga dili tanan maluwas ang tao. Busa wala sila makatagamtam og espirituhanong kaluwasan. Bisan karon nga panahon, gahatagan sa Dios ang tanang mga tao sa ilang kinahanglanon. Busa gakaluwas kita sama sa pagkaon, ulan, gininhawa, pagkatulog, gikanta sa pagmata, sa kabuntagon, makamatata, bagong kinabuhi, na bagaluwason ta sa Ginoo. Ug uban pa. Busa matag adlaw mga igsoon, iyang galawason sa Dios ang tanang mga tao sa kalibutan. Apan ang kadaghanan sa mga tao sa kalibutan, dili gid makatagamtam og espirituhanong kaluwasan ug magkaadto sila subo nga sultion didto sa impierno sa unahan nga mga panahon. Sama sa atong mabasa diya sa Pinadayag kapitulo 20 nga itambog sila didto sa linaw nga kalayo. Bisan ang mga Israelita kaniadto, tanan sila giluwas sa Ginoo gikan sa ilang pagkaulipon didto sa Ehipto. Pinagi sa makalilisang gahom uban sa mga ilhanan ug mga katingilahan o mga milagrosong gahom nga gipakita sa Dios. Ug iya silang gipakaon, gipainom, giatiman sila maayo sa Ginoo didto sa kamingawan aron dili sila mga matay sa kagutom, sa kauhaw. Apan ang kadaghanan kanila mga igsoon, wala gid sila makatagamtam og espirituhanong kaluwasan. Kay gahi kay ilang mga kasing-kasing sa pagtuo sa gisaad nga manuluwas nga mao si Kristo Jesus. Ug kadaghanan gani kanila gipatay gani sa Dios didto sa kamingawan. Apan kitang mga mituo na kang Hesukristo, galuwason kita sa Dios kada adlaw pinaagi sa iyang gaihatag alang sa atong mga kinahanglan. Mga kinahanglanon nato kada adlaw gi-provide, gihatag sa Dios. Wala may pagkulang ang Dios sa atong kinabuhi. Bisan gani ang kaluwasan, murag insakto na ba? Enough na nga malipay ta, makontento ta, matagbaw ta, kay naa na dira sobra-sobra na nga panalangin nga gihatag sa Dios kanato mga igsoon. Si Hesukristo ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsoon, balikon sa nato pagbasa ang unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 10 kay murag masabot na ginato pag-ayo. Sumala dinhi kay tungod niini kita naghago og nang limbasog kay ato mang gipahimutang ang atong paglaom diha sa buhing Dios nga mao ang manuluwas sa tanang tao ilabi na gayud sa mga nagtuo. Agig pagsira, balikon sa nato mga igsoon, ang tudlo ni Pablo kang Timoteo nga atong nahimbawan karon para gyud nga kanunay nga ma-review ug matiman-an gid nato kining maong atong gisgutan ni ining adlaw. Una nga atong pagatiman-an. Ang maayong alagad kasaligan sa pagtudlo sa maayo nga pagtulun-an ug dili niya gaipasulod sa iyang iglesia ang mga pagtulun-an sa mga demonyo. Munay una nga atong timan-an. Ikaduha, ang maayong alagad kugihan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug iya kining gaikinabuhi, gaipakita niya diya sa iyang binuhatan. Ikatulo, ang maayong alagad dili gapaminaw sa mga tinumo-tumong sugilanon nga dili Dios nun, nga galibot-libot sa kalibutan. Apan ang iyang buhaton, gapaningkamot hinuon nga mahimong Dios nun. Nga mahimong Dios nun. Mao kana mga igsuon, ang bugat nga mga puntong atong gisgutan ni ining adlaw o ginaon. Nga Dios magapanalangin nga kini makapasunog kung atong matiman-an kanunay sa matag karon ug unya sa atong pagsunod kang Hesus ug pagpangalaga diya kaniya. Karong simanaha wala kita homework mga igsoon. Daghang salamat sa atong pagpaminaw. Mayong adlaw.